Gisaulog sa probinsyal nga gobyerno sa Basilan, pinagi sa Provincial Social Welfare and Development Office ang ika-33rd National Children's Month. Gihimo ang aktibidad sa Isabela City Civic and Cultural Center kaganihan Nobyembre 25. Lakip sa aktibidad ang Usap Tayo Gob, Dok Kamakanan, usa ka programa nga maghatag importansya sa dialogo tali sa gobyerno ug kabataan aron masiguro nga ang ilang katungod, kaayuhan ug tingog mapaminawan. Ang selebrasyon magsilbi isip usa ka pahinumdom sa collective responsibility aron maproteksyonan ang katungod sa matag kabataan sa Basilan. Sumala sa PSWDO, importante ang pagmugna og luwas, inklusibo ug pagpangga alang sa mga bata. Gitambungan sab sa ubang opisyal sa probinsya ug lokal nga gobyerno ang aktibidad. Sa mensahe nga gipaambit ni Isabela City Mayor City Jalia Torabin Hataman, gitagan niya og gibugaton ang dedikasyon sa syudad sa paghatag og luwas o pagpangga sa matag bata. Lakip sa iyang gi-highlight ang padayon nga inisyatibo sa lokal nga gobyerno nga makapromote sa pagprotekta sa kabataan, participatory governance ug access sa edukasyon ug social services. Gipahagayon sab ni Governor Mujib Hataman ang iyang State of the Children Address, din iyang gipahibalo ang padayon nga pagpaningkamot sa probinsyal nga gobyerno sa pagpanalipod sa katungod sa kabataan ug masiguro nga ang mga programa sa gobyerno magpabilin nga responsive alang sa ilang mga panginahanglanon. Lakip sa gipahibalo sa gobernador ang proposed construction sa Child Minding Center ug Children's Park. Nangalipay ang mga misalmon sa aktibidad kay dunay gihatag ngadto kanila sama sa mga bag, school supply nga dunay tag 1,000 pesos matag usa gikan kang Governor ug Mayor Hataman isip kabahin sa selebrasyon. Usa sa mga importante sa aktibidad ang orientation sa Republic Act 11930 kon Anti-Online Sexual Abuse and Exploitation of Children ug Anti-Child Sexual Abuse or Exploitation Materials Act. Tingwa sa session nga maedukar ang publiko sa paglikay sa online sexual abuse and exploitation sa kabataan. Usa kini ka mahinungdanong lakang sa pagpahibalo sa komunidad aron mapatukan ang pagpangabuso sa kabataan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.